Sige na, good ma. No, mabagsak ko ani ma. Di ko ka-graduate ani graduate. Jud. Bisa mag-graduate na ko. Pinin na ko kabasar ko. Project na ko. Wala na pas ah. Sige, Buknoy ha. Tantaro lang na yung mga pang-project. Bantay ka lang dito sa ko. Oh, nara. Kwintara. Doon na ng biskulahan dyan sa Tomas. Ampay mo kay. Salamat ani ma ha. Sige, ato nag-eskwelahan kay basi malit ka. Sa oras alas 7 na kapin. Ikaw na. Sige ma, ato na ko ma. Oh no! Ayo. Uy, ikaw din na Buknoy. Sino to? Magbalot ko ti. Alag sabi ni mama kay. May naging dulat ng il. Kaya magkananak ang gulo ba?